Ang atong mga pagbasa karon nagpadayag sa atoang sa duha ka importante kaayo nga atong huptan kining pagtuo, inubanan ug pag-alagad. Faith and service. O giunsa kini sa pakiginabi sa Dios nato sa mga pagbasa, giunsa niya pagpadayag ang kaimportante niining duha nga angay nato makatunan. Una, diha sa na pagbasa, si Propeta Habakuk isip usa ka propeta sa Ginoo. Ni reklamo siya. Mga sa bata pa ko, doon ay comics namo nga Bible, ang caption dito ni Habakuk, si Habakuk ang tigpangutana. Kaya kung basahon ninyo ng libro ni Habakuk sa Old Testament, kanunay siyang nangutana sa Ginoo. Niya dinhi, ang iyang pangutana, ingon ini, mo ni sa unang pagbasa. Nga naman Ginoo, nga mura walay epekto ang akong pagsangyaw. Mura walay nahitabo sa katawhan. Nagpadayon man, di ba? Ingon to, sa to iyang ingon diri sa unang pagbasa. At kali masibo-sibo po ni sa ato ang kahimtang karon. Ginoo, patilinghugi ko. Kay bisag iunsa na nako og sangyaw sa imong pulong, padayon man ang mga tao sa ilang kadautan. Padayon ang kagubot, padayon ang panagbingkil, padayon ang mga inhustisya, padayon ang kadautan. Ug bisan ako mismo gidaog-daog na, gilutos nako. So mao ni ang pagpadayag ni Habakuk. Doon ay usa ka tulda leader nga nidangop nako o kasabutan leader diri sa sindangan. Siya, Pader, murisay na lang ko. Napoy usa ka kining kaabag dito sa bukid. Pader, murisay na lang ko. Napoy usa ka presidente sa kapilya sa bukid niya po yung Pader, murisay na ko. Ano man? Mura magway pulos akong paningkamot, Pader. Mura magwa nakita sa mga tao, ila man gihapon kong gisaway, dili man gihapon sila mutuo, mga gahig ulo. O, mura pog si Habakuk. O niya, gitubag sa Ginoo si Habakuk. Ingon ang Ginoo, sa ingon diri sa Ginoo, ingon siya nga, isulat kining maong pananawon, ug timan-i ang akong giingon, nga ang akong gisaad, ako gayong tumanon sa hustong panahon. So this is faith. Ang pagtuo, mga igsuon, muhatag ka na itong vision, perspective. Nga bisan unsa ka murag makadiscourage na ang kahimtang sa itong kinabuhi. Kanunay kitang musalig sa Dios. Mao ni ang giingon ni San Pablo dinhi sa ikaduhang pagbasa nga unsa to ingon diri ni San Pablo, aning higayon na si San Pablo na priso. Na priso si San Pablo. Then grabe ang pagpanglutos niya si Timoteo nga iyang giordinahan isip obispo ni aksyon ka discourage kay ang mga bag-ong na-converter nga mga Kristiyanos nagunay, nag-away, nagbingkil-bingkil na, nagbintahaay na. So murag isip leader, murag nawad-an og kadasig si Timoteo. Kanya ining higayon na si San Pablo, gipriso tungod sa iyahang pagsangyaw sa Ebanghelyo. So ang gikan sa prisuhan, mo'y nagsulat ni Timoteo aron lig-unon siya. So unsa to'y mensahe ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa? Aminaw mo sa ikaduhang pagbasa sa iyang ikaduhang sulat. Ikaduha na gani ning sulat. Sigundahan si Timoteo. Unsa ingon niya diri? Pagmalig-on diha sa espiritu. Kay sa pag-ordin nimo isip obispo, gilig-on ka, mitungha, mikunsad kanimo ang Espiritu Santo. Aron lig-on ka, mapadayunon ka nga musagubang sa mga pag-antos ug sa mga pagsulay
diha tungod sa imong pagsangyaw sa maayong balita. Nakabaton ka og kusog sa espiritu. Mao nga sa atong kanunay pagsalig sa Ginoo bisag unsay may tabo, batunan usab nato ang kalig-on diha sa espiritu. Diba kanang tao nga kasurindero na, unsay atong tawag ana, kana bang naluya na. Unsay ato ganing stuyoy, pagkarong bitaw nang sa kumpirma sa paon man mo, na ba ini kumpirma, di ba? Anaon mo diri sa lana, Edgar, dawata kining timaan sa hatag sa Espiritu Santo. Ingon din si Edgar, amen. Isunod ana, ingnon dayon sa magkumpirma, obispo, ang Ginoo manaa kanimo, no? Sa paon ka diha, aron makamata ka, makabaton kag espiritu. So kalig-on diha sa espiritu, matud pa ni San Pablo. Dili kita malimot nga sa atong bunyag, sa atong kumpirma, ako pari sa akong ordinasyon, dilig-on kita, mikunsad ang Espiritu Santo, aron silyuhan ug lig-onon kita. Mong dili ta basta-basta madaog sa mga pagsulay, sa mga kalisod, o mga pag-antos, dili mo surrender, mo asdang kay sakto ta ginagiban, sakto ta kalig-on nga nagagikan sa Dios. Kabalo pa mo nga dunay higayon na muundang naunta ko sa pagkapari. Mga ipat pa siguro, ikalima na kong tuig. Nanangit na Diyos kong mama. Kay dili kay nakauyab ko, wala. Kana bang, di ba kanang bago pa kang pari, init kaayo. Mura-mura rampod karon, no? Salamat sa Ginoo. Pero kana bago pa jud ka gusto jud ko, ikaw gihiro ba ana? Hatag yun. Suwat jud ko'y tanan akong kwarta, i-apil yun akong hatag personal para sa mga kalihukan kanang pangpinari ba? Agana bang mo empty yung kasi mong kaugalingon? Kunyang iman-iman, i-criticize ko, isaway ko, gibutang-butangan ko, mura siya bakok ba? Ako pa'y gatinarong diri, ako pa'y gabinutan, ako pa'y gihimong dautan. Anak, sayo ko nga muundang ko pare. Niuli ko sa mo sa Batangas, ingkos ko mama muundang ko pare. Ano man, ngun ani ang nahitabo, giunay ra ko sa mga kauban. Ingo po ko mama, of course taas kaya akong story, kaya akong gi-explain. Yan, hilak ako mama, yun siya nga, sige na lang kay, ingon anak, day na diha. Sige, then mag-unsa man ka, ilig-undang ni mo. Mag-negosyo ko, aron dato ko. Pero sa di pa ko magawas, mag-pilgrimage ako, kaya ako bang dream na, usas kong kuan, wish nga napari ko, makabisita kong Ars. Mutong 2010 man siguro to, 2010, year for priests. Doon ay international retreat of priests. Dito sa Rome. So, ni-appeal ko, ni-register ko. Dayon, adto dayon mag-Ars. Bisita mag-Ars. Adto kong Ars. Sus, Ginoo ko mga igsuon. Pag adto na kong Ars, kanang Ars mo na ang patron sa amo ang patron. Kini si St. John Vianney ba? Pag adto na ko dito, kung nakakuan ko siyang kinabuhi, Jesus, Ginoo ko, grabe kay iyang ginagatan. Wala ras kumingking ako Nakahilak ko sa kaulaw Nag-ampo ko dito. Wala man madugta niyang lawas, nasa Ars. So, samtang nag-ampo ko dito, nagsigar dyan ko gilak sa kaulaw. Kay mo surrender ko sa rumbaga pari. Kagamay ra kayo ani ako ang gisagubang, nakalisod. Niya si Father Vianney, grabe kayo ang iyang gidangatan. Pero, kaya ang iyang kalikon, Ginoo lagi. Uban ni Mama Mary, iyang dibuson sa mga santos, Santa Filomena, San Miguel Arcangel. Muna mo sana akong dibusyonan, sundog-sundog ba? Pero layo ragyog ko ni St. John Vianney. Sundog-sundog rin ni ato. Dito, nakabaton ko result. Mura po diri ba, si Timoteo, o si Habakuk, bahalang magkinaunsa, magpakamatay ko nga pari. Bahalag mga matay sa kasina ng mga sinahan diya. So, mo to siya, survive ko karon mag-20 katuig na. So, muni buti pa sa buti San Pablo, si kadawang pagbasa nga, ilig-on ta sa Espiritu Santo, ay yung surrender diha. Padayon.
Nya, mao dayon ni diri sa Ebanghelyo, the culmination of this beautiful message na ingon si Kristo, ang pangayo sa mga apostoles, and this should be our daily prayer. Lord, strengthen my faith, increase my faith. Pero tubag ang Ginoo, abi ninyo Pedro at ang mga apostoles, bisan gamay lang kay inyong pagtuo, muraragliso sa mustasa, makapingon ka mo nining kahoy, balhin ngadto sa laing bungtod. Buyawa no? Makapabalhin ka sa laing bungtod o kahoy. Imagine, ingnon ako, aron kamong tanan, makaadto mong suminugod, muingon ko nga, simbahan, sindangan, tukad ngadto sa suminugod. So, na may simbahan diri. Asang manimba pa der? Adto tag suminugod. Ingon na nag-ingon Jesus, no? So, sa may mensahe, and this is a figure of speech. Faith can achieve what is impossible to human beings. Ang murag imposible sa tao, mahimo kung dunay pagtuo. Diha sa pagtuo, mahitabo ang daghang mga milagro. Diha sa pagtuo, matuman ang kabubuton sa Ginoo nga murag imposible sa tao. Apan, dunay ikog. Ingon si Jesus, apan kining maong gahom sa pagtuo, dili nimo maghimong, ako ni. Warning ni kining mga lagad sa simbahan, labi nagkaraan na, nga manako na ba ang ulo? Ako, Pader, pila na ko katuig, Pader. Ining imo bakurikan, naniguwang na ko diha, Pader. Kung imong ilisan, manong imo akong ilisan, Pader? Kana bang mudako ang imong ulo? Dili ingon ana ang pagtuo nga murag makaingon ka nga ako mo'y pinakamaayo. Muna sa tinud-anay lang bitaw. Mo ginay kontra kay nako kana inyo kong dahig-dahig sus sa tanang pari pa dir ikaw ilam diha. Baloko inaghawa nako diri ikaw unang mulibak na kong sipsipa ka. Nilaran ko ana diha takataga ni kag certification no plaque of appreciation. Ay nagbalhin sa parokya, hatod-hatod ay dito, hatod ka na mo pa dir kay sus dako, kay kag nahimo diri pa na hilom diha. Inig humaghatod, inig pulis bagong pare mo ingon day ka nga, sus Father, may gani kay niabot ka, sus katong among pare diri sa una, katong among gihatod, sus nag-antos gyud mi ato. Ikaw day mag-una-una ana. Tinoo dili. Ay tabo ko na diri sindangan, do na koy tulisok dayon kay mo pa kay paghatod sa inyong pare diri dito sa Pinyan. Pag uli diri, aksyon ni siya komentaryo. Ikaw kabaga ni nong, ha? May mo hatod-hatod sa inyong pare diri. Imo din siya komentaryohan diri sa kong tubangan. Kung imong ba ako na silian ron. Dili ingon ana ang pagtuo. Ang pagtuo, kanunay mo pahinomdom nimo nga bisan unsa kadako, butang nato sa imong na-achieve, sa imong nahimo. Ana, kapalit kag milyon na sound system, ana, papahimo kag nindot nga kusina, aircon nga pastoral center, kumbento nga bag-o. Kanunay kang moingon, I am just a lowly, sinful servant. I do not deserve all of this. Unya nakabuot ni kay nagtinapangay ta, unya gibendisyonan Ginoo atong paningkamot. Mao na ang meaning sa service. Selfless service is always the fruit of our faith. And that, o kanang klase sa pagtuo, gamhanan. Basta muhimo nimo na gani, na inig-serbisyo nimo, inigpuhat nimo, kanunay kang nahikalimot sa imong kaugalingon. Dili para sa imong kaugalingon. Magkaligon usab, magkalawom ang imong pagtuo. You will never give up. Kay kano sa amang ka mo surrender kung ang imo nang gitan-aw ang imong kaugalingon. Mundang na ko Pader, nga naman, nainsulto ko Pader, nasakitan ko. Puros yun na ako. Mundang ko Pader, kay ako. Diha pod mo hinay ang imong pagtuo. But the more you practice selfless service,
So magkuyog na sila. Ligon po, samot kaligon ang imong pagtuo. And you can do even the impossible. Tungod ka, ang imong karong power, ang imong gahom, ang imong kusog, wala na magikan sa imong kaugalingon, nagagikan na sa Dios. Kung sa mga igsuon, karon nakadungog ka mo sa tingog sa Dios, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Amen.